Dunay listahan sa mga pulis nga giilang protektor sa mga kriminal sa dakbayan sa Subo. Rerouting sa traffic ipatuman sugod og mga adlaw tungod sa pag-ayo sa dalan sa North Reclamation Area. Fiskal gipasanginlan nga mipabor sa asawa sa Vice Mayor kinsa gikiya sa usa ka abogada nga gipasanginlan kabit sa ihang pana. Usa ka lalaki nga nagdala og armas ug shabu nadakpan sa kapulisan. Usa ka balay hapit masunog sa unang alarma sa Fire Prevention Month. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibukang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules, petsa 4 sa buwan sa Marso, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sayong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gipahimangnuan sa Cebu City Traffic Operations kon sitom ang mga motorista nga mangagi sa North Reclamation Area. Ilabi na sa palibot sa SM City Cebu nga sugod og mga adlaw magsugod ang paghuot sa dagan sa trapiko. Dunay himong rerouting subay sa laing hugna nga road concreting project sa nahisgotang lugar. Andrea Patanya, Sugin Limi. Magsugod ugma ang laing hugna sa road concreting project sa Department of Public Works and Highways sa North Reclamation Area, mao nga maghimo og rerouting ang Cebu City Traffic Operations Management kun sitom. Labing maapektuhan niini mao ang mga motorista gikan sa dakbayan sa Mandaue padung sa Cebu City kay sirada ng S. Osmeña Boulevard gikan sa Taytayan sa Cebu International Port padung sa may eskina sa Dan Kabahog. Kini ang right lane sa Dan kun mag-atubang sa SM gikan sa Mandaue. Mao nga kadtong mga motorista nga subay sa Owano Avenue, di na makalahos sa S. Osmeña Boulevard ug kinahanglang muliko sa Access Road padung sa Aboitiz Football Field ug muliko sa wala sa Maydan Lugarta sa di pamugawas sa Dan Kabahog. Di matino kung pila ka adlaw mahuman ang road closure, ang naibawan lang sa sito mao nga ang curing process sa semento muabot og 15 ngadto sa 20 ka adlaw. Among ipahibaw nga medyo wa gitay laing alternative nga dan. So muna nga ato lang gipatasan na pasensya ugma until such time nga mahuman ang project kay ang kining Dan Lugarta mao rig atong laing outlet coming from north aside sa MJ Cuenco. So amo na sigurong awhag sa mga commuters, sa mga biyahedor mo gawas lang gid sila og sayo. Ang temporaryo nga ruta karon sa 12I mao nga inigabot sa S. Osmeña, mo left turn sa Dan Kaohsiung, left turn sa A. Soriano ug balik sa orihinal nga ruta. Ang 03Q nga mulahos sa Juan Luna Avenue, mo right turn padung Humabon Street ug mo U-turn, dayon gawas na sa Juan Luna Avenue aron makabalik sa Mabolo. Mag-deploy ba og dugang personnel ugma aside sa mga existing 2, 4, 6, 8, 16 mudagan o mga 20. Andrea Patenia, News 5. Usa ka balay sa Inayawan hapit masunog apan daling natabang sa mga silingan. Ang pagduwa sa usa ka 5 anyos nga bata ug lighter ang gituoang hinungdan. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Sa pagsaulog sa Fire Prevention Month, daling natabang sa mga silingan ang miulbo nga sunog ganihang buntag sa Sitio Kabayuan 2 sa Barangay Inayawan. Nakaresponde sa alarma ang tulo ka fire truck apan napaong radayon ang kayo sa balay nga gipanag-iya ni Roselyn Badana. Matud sa mga silingan, ilang nabantayan nga nagkayo na ang taas sa balay ni Badana nga ginama sa light materials. Daling nagtinabangay ang mga silingan nga nagdala og tubig sa balde ug gisablig sa nagkayo nga aparador. Ang 5 anyos nga batang lalaki ni Roselyn nga nagduwa sa lighter sa taas sa balay ni ini ang gituuhan nga hinungdan sa sunog. Sumala sa mga silingan, gidagmalan ang bata ni Roselyn human sa sunog. Sunog sa niya, may gani ang kortina ray na sunog. Namatikdan na yun namo. Di mo sa lighter. Di, gisangat mo na sa akong papa ko ya. Iya siguro yung gikabot ba. Kapila na niya na ginana ko ya ba. Amo lang gikuanan ba. Amo lang istoryahan. Karoon na sa sunog na gid ang amua. Dugang sa inahan nga ikaduha na kining higayon nga diriut masunog ang ilang balay ug ang 5 anyos nga bata gihapon ang hinungdan. Ray Pasaporte, News 5.
Dumikan sa hungiho nga ipasuspenso siya tungod sa iyang pag-implementar sa Calamity Assistance Fund. Nagpatabang si Cebu City Mayor Rama kang Vice Presidente Jejomar Binay human wa siya makaangay sa gibuhat sa DILG sa iyang kaso. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Giangko ni Cebu City Mayor Michael Rama nga minagop siya sa Office of the Vice President aron ipadangat nga dunay planong suspensuhon siya tungod sa iyang pag-implementar sa 20,000 pesos nga calamity assistance sa tanang City Hall employees niadtong tuig 2013 human sa linog ug bagyong Yolanda. Gipasabot sa mayor nga igo lang siya nangayo og tambag kang Vice President Jejomar Binay. Mato ni Rama, duna siya himuong lakang kay nagtuo siya nga dunay gipaboran ang DILG nga mo'y naghupot karon sa ilang kaso. I have told them. And then we have discussed that, it cannot anymore be dissociated. It has become a party matter. Matabang daw sila, Mayor. It goes without saying when you talk about when one is in trouble, and I am a member of UNA, an officer as such, although the accreditation has still to be acted upon, but as a group, I am already a part of it. That's the reason why everything I do, everything in sport, no matter what, if this is going to be, as we call it, let the show begin, then the circumstances now leads me to what I ought to do. Lain gipasabot sa mayor nga wa siya pagsupak sa presidente apan buot lang niyang protektaran ang iyang pagkataw labi na nga wa siya nahimong sayop. Wa hinuon di kumpirmar sa mayor kung muduso ba sila og moson sa buhatan sa Court of Appeals kay di siya buot nga ma-preempt ang lakang siyang mga abogado. I am still very much giving full trust and confidence on the office of the president because the office of the president would know it will only be taken cognition by the corporate legal affairs. Research can be done and issues can be ventilated and it will always bring some clarity before any complexity. Nasayran nga wa mapadayon ang hearing sa DILG human nag-walkout ang Cebu City officials dihang ilang nabantayan nga dunay gidapigan ang hearing officer sa DILG. Leslie Caminade Vistil, News 5. Lalaki nga nagpailang gwardya na gisikop sa kapulisan human makuhay og armas ug shabu. Ryan Sorote, Sugin Limi. Sa gipahigayng saturation drive sa Cebu City Intelligence Branch, pasado alas 11 kagabi, nasikop ang nagpailang security guard na si Jojon Apor alias Dut-Dut, 21 anyos. Giyong nagbarog-barog kinikilid sa dan, uban napipila ka mga lalaki sa sitio Torrio, Barangay Inayawan. Diyang midula ang mga pulis, nanagan ang mga kauban ni Apor, paingon sa entero nga bahin sa dapit. Bugtong si Apor ang nagunitan sa mga pulis, og dihang girikisa, nakuha kining 38 revolver, og usa ka pakete sa shabu, nga gisud sa iyang bag. Butyag sa dinakpan nga ang revolver, iyang service firearm, isip gwardiya sa construction site sa Barangay Mactan, Lapu-Lapu City. Iyang gida ang armas, humanwa dawato sa iyang karilibo og padung nga siyang mupauli. Mga ko siya, dadaan na lang ng armasa na, kay batan mong kuha na. Yaw lang gidapod, gisod ako sa bag. Gimakak ni Apor nga iya ang nakuwang shabu nga gitago sa candy wrapper. Giangko ni ini nga manulis siya kaniadto human madasa iya manghigala. Sir, muna di pamilya naman ko, muna nagtigom ko kwarta po na kay nako naman akong pares po na 5. Ang pagkasikop ni Apor kabahin sa intensified police operation sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo sa Barangay Inayawan subay sa sunod-sunod nga kaso sa pagpamusil sa maong dapit. Gani, bibisita kagahapon sa dapit sa Cebu City Police Office OIC, Senior Superintendent Conrad Capa. Ryan Sorote, News 5. Nadakpan kagahapon sa Criminal Investigation and Detection Group 7 ang usa sa mga most wanted persons dito sa lungsod sa Aurora sa Zamboanga del Sur. Gilang nga ikalimang most wanted nga si Ramil Durang Parang, 39 anyos nga nasikop sa Eusebio Compound, Barangay Subang Dako sa Dakbayan sa Mandaue. Non-bailable ang giatubang sa kalapasan sa pagpamaligya og drogas sa dinakpan og nag-atubang og laing kasong illegal possession of firearms. Susiyon pa sa CIDG 7 kung nagpadayon si Durang Parang sa pagpamaligya og drogas dinhi sa Sugbo kinsa 2 ka tuig nang nagtago-tago diri. Mangko din siya na siya mga manukan na siya kanang na siya amo ba nagipang na siya panglawgan nga manok. Ato nang i-check og since nadakpan na nato siya, coordinate sa intelligence.
Laing huga na sab sa Ha Pilipinas Tour ang gipahigayon dinhi sa Subo nga nahitabo niya atong Sabado. Ang mga taga-barangay Maribago sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug kasikbit nga mga lugar ang nalipay sa mga gidalit nga kalingawan sa Happy Network sa Pilipinas. Sugin ni JP Laucotsera. Nahimong espesyal ang ordinaryong Sabado sa mga taga-barangay Maribago tungod sa kalingawan nga gihatod sa TV5 uban sa mga nagunang artista gikan sa kauluhan. Silang kapatid Yula Caballero ug Akihiro Blanco nga mga bida sa nagkakusog nga Wattpad Presents ang nakighimamat sa mga taga Maribago. Yes, so sa mga Cebuano may untag inyuhang pa-tanawon ug suportahan ang akong mga shows nga upcoming. Usa na diha ang Tropa Mo Ko Only every Saturday na 7 p.m. and also please watch Wattpad Presents. That's every day kahit kaninong episode pa yan, Monday to Friday 9 p.m. And also abangan niyo po ang nalalapit ko na sitcom kasama si Mr. Ogie Alcacid at maraming pang iba. Thank you. Ayan, sana po manood po kayo lahat ng shows ng TV5 at saka maraming salamat po sa pagsuporta niyo dito sa TV5. Thank you. Present sab ang Action Bisaya anchor nga si kapatid Glenn Soco, kauban ang inyong yours truly. Mas gipahapi ang kalihukan dihang gipauntol na ang nabantog nga higanting Happy Ball diin ang karapusang nakahikap niini midaog og mga exciting prizes. Ni-join usab sa Ha Pilipinas Tour ang Public Service Desk sa T3 Reinforced, ang programa sa TV5 nga gipasiugdahan sa way ginapigan ug way gikadlukang Tulfo Brothers. Ilang misyon mao ang paghatag og paspas nga aksyon sa mga kapatid nga dunay problemang legal ug mga kadtong giyatakan ang ilang katungod. Taylor ko sa Western Union, na-claim ni Rosalyn Aquilan nga taga Davao. Instead of peso, na-claim niya is $2,000. So ako'y nagbayad sa $2,000 na worth equivalent to 80,045. Every salary is 1,000. So 4 years na ako siya ma-impass. Ay naot ko nga, si Rosalyn Aquilan, kaya na iuli. Nagpasalamat din kay para makatabang sa mga pareha na mo nga dili kayo kakuan sa mga attorney kay mahal ba yan ng attorney na nagpaduol yung mga diri ang TV5. Midayog sab ang mga nagkariyang ahensya sa gobyerno nga mitubaga sa mga issues o concerns sa mga katawhan labutan sa ilang panrebisyo. Actually itong sa TV5 na ito, no? Para sa akin, maganda itong sa One Stop. Para yung ating mga kababayan dito, isang lugar na lang pupunta nila. Pwede sila magtanong sa OWAD, sa amin, sa PhilHealth, sa legal officer natin dito. Actually, dapat doon tayo kunanin na mga services sa government ma-reach out sa community level. Especially, kay ang among mga offices, dili limited kami mga areas, no? So, this is in a way for the government to reach out also to the public, no? Gawas sa bit-bit ng mga gasa gikan sa Happy Network na mauli ang mga mitambong sa Pilipinas Tour sa Maribago nga dunay kalipay sa ilang banagway ug kasing-kasing. Dapat kong pasalamat sa TV5 kay ina-achieve na mo ang mga artista na nakita na mo karon sa Maribago. JP Laucotsera, News 5. Kalapasan sa Republic Act 7610 kung Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act ang gipasaka sa Asturias Police ngadto sa magtutudlo sa Dakbayan sa Talisay nga giingong mimolestya og 12 anyos nga estudyante. Andrea Patenya, Sugin Limi. Nagigpong si Talisay City Elementary School Principal Erwin Capareda kang DepEd Talisay City Schools Division Superintendent Lea Noveras bahin sa reklamo sa usa ka tinunan sa grade 6 nga giingong gimolest siya sa maestro sa Talisay City National High School niadtong Huwebes sa gabii sa lungsod sa Asturias atol sa Sibiraa. Napasaka na sa Asturias Police og sumbong paglapas sa Republic Act 7610 kung Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act ang magtutudlo kagahapon sa hapon. Ipaybaw ni Capareda kang Noveras nga miskwela na sugod kagahapon ang tinunan. Limitado lang usa ang pamahayag ni Capareda sa News 5 bahin sa kahimtang sa maong tinunan karon. Amo alagis ka nang kamusta lang yung condition? Like, were you able to talk to him? Not yet. Wala pa? No comment pa sa kuanan yung
Gipasalig ni Noveras nga gikan sa pagkahitabo, wa gyud nila biyai ang tinun-an ug giubanan kini sa women's desk ug gihatod sa ilang Pinoy-anan aron atubangon ang iyang mga ginikanan. Ni kontak man dayon ko nila pagkahibaw gyud nako nga dunay mga aligasyon nga ingon ani. Pagkahuman ana na siya mangi advice how to proceed. So ni follow lang sad gyud ni unya we made sure nga ang bata mahatod gyud nako siya personally sa ginikanan, ma-explain nako og unsa mga aligasyon. Gipaubos na sa psychological intervention ang maong tinun-an ug gimanduan ang mga magtutudlo nga i-monitor ang iyang mga classmates aron di sungog-sungugon. Samtang absent ang magtutudlo ug matod sa principal sa tunghaan nga wa pa kini mi-file og formal leave request. Matod ni Noveras, nagkasturya na sila sa maong maestro human sa hitabo ug wa kini miangkon o milimod sa akusasyon. Igo ra kining mipahibaw nga buot niyang mukonsulta og abogado ug mo-file og leave. Murag nagpakahilom siya kay gusto ko no pod siya usa nga makig-istorya og eksperto sa balaod. At that time igo ra gyud siya nangutanan nako nga kanang ma'am pwede ko mo file og leave ma'am. So niyo ra pud ko niya nga katungod jud na ninyo ang pag-file og leave whether regular man diha nga teacher nga why nahitabo nga accusation or ikaw nga naa. Gitambagan sab ni Noveras ang maestro nga di magpada sa iyang kaguol ug di mo buhat og butang nga makapasamot sa sitwasyon. Dugang sa Schools Division Superintendent, nakasumiti na siya og narrative report bahin sa insidente ngadto kang DepEd Regional Director Juliet Heruta ug naghuwat na lang siya go signal kung pasugdan na ba ang formal nga investigasyon. Giingong di automatic nga masuspenso ang maestro kay angay kining hatagan og due process. Kipasalig sa Department of Education Talisay City Division nga isolated ang maong panghitabo ug bisan pa man sa maong akusasyon batok sa ilahang magtutudlo, magpabilin sila nga usa ka gender inclusive environment ug mo-hire sila og bisan kinsang magtutudlo nga makapasar sa ilang standards bahalag unsa pa man ang iyang gender identity. Kay sa pagkakaroon daghan kaayong mga istorya nga kanang nano lagi kuno mo dawat og mga mahuyang nga mga magtutudlo kay kanang di kuno kasaligan sila ingon na ko unfair man po na siya nga statement kay kanang wala tay discrimination sa bisan kinsa basta qualified siya mo tudlo as long as wa siya buhaton nga makadaot sa kabataan wa gyud nay question og unsa iyang gender or gender preference or iyang sexuality wa ta ana. Gitambagan na sab sa principal sa Talisay City National High School ang iyang mga magtutudlo nga bisan og niubos ang ilang moral tungod sa hitabo, padayunon lang gihapon ang paghatag og quality education ngadto sa mga tinun-an. Ako silang giingnan, life must go on kay di man ta ka judge gyud og unsa jud ang kuan iyaha man to. We cannot do anything about it kay human naman ang hitabo. Sa usa ka pagpamilok niya wala man nato siya sugua, so kita we will go on as usual na lang. Then ato lang ikuan ang mga bata nga dili sad kay sila ma-demoralize. Andrea Patenia, News 5. Wa na sab mahinayon ang pagtuki sa kasong homicide. Batok ni Jeffrey Aquino ang usa sa mga gitudlong nalambigit sa kamatayon ni Mario Alfie Ducayag. Kadtong lalaki nga gipasangin lang ng awat og tsinelas sud sa Metro Colon niadtong tuig 2013. King Perez, Suginlimi. Sa hiring kaganihang buntag sa sala ni Judge Wilfredo Navarro sa Cebu City Regional Trial Court Branch 19, mihangyo ang abogado ni Jeffrey Aquino nga i-reschedule na ang pagpadayon sa pre-trial conference sa kasong murder batok sa kliyente karong buwan sa Mayo. Dili andam ang depensa sa pagresponde sa mga gipresentar sa prosekusyon sa miaging pre-trial. Wa sila makadawat og kopya sa transcription ug nahibawan nga mi-resign na ang court stenographer nga assign sa mga pre-trial. Alang sa pamilyang Ducayag, nalangay na ang pagkabot sa hustisya. Alang kang Alfie, din magduha ka tuig na ang milabay human sa nadangatan ni ini sud sa buhatan sa Metro Colon. We hope na reasons such as these will not happen anymore kay para mo start na gid ba ang hearing nga pre-trial pa na karong May. Matod sa abogado sa akusado, nga sama sa pamilyang Ducayag, apektado sa bangyang kliyente sa hinay nga dagan sa kaso. The longer he stays in jail, it's prejudicial to him. Gawas kang Aquino, padayon pang gipangita sa otoridad ang laing akusado nga si Mauricio Doblados.
King Perez, News 5. Sa Kapitolyo, wa manambong ang mga konsehal sa lungsod sa Daan Bantayan nga mibabag sa planong pag-utang sa ilang mayor sa World Bank. Samtang dunay plano nga ipaubos sa private-public partnership ang Cebu South Bus Terminal. Mubalik si King Perez. Mukonsultaw na si Governor Junjun Davide sa nagkalain-laing sektor na maapektuhan sa planong ipaubos sa public-private partnership ang Cebu South Bus Terminal. Gingong mibahad ang mga bus operators na di na mo suporta kang Davide kung ipatuman ang maong plano. Giklaro sa gobernador nga plano pa lang ang PPP ug nagkinahanglan nga mopahigayon og mga konsultasyon. Giangkon hinuon niini nga kini ang iyang gipanglantawan nga direksyon alang sa Cebu South Bus Terminal. That's a good idea. Kanang gikuan ni Mr. Flores nga mag-cooperative sila ang bus operators, but they have to have the capability po, no? So, mag-istoryahan na ipagina. Sa gipatawag nga dialogue ni Davide sa pagresolba sa kagubot tali sa konseho sa Daan Bantayan ug ni Mayor Augusto Coro, wa na nambong ang 7 ka mga konsehal nga mibabag sa plano sa mayor nga mangutang sa World Bank. Nagpadahi noon sila og suwat din ilang gi-request nga imbitaron sab sa dialogue silang 4th District Representative Benhur Salimbangon ug Board Member San Shimura ug Joven Mundigo, usa sila motambong. Nasayran nga wa tuguting sa mayorya sa konseho ang plano ni Mayor Coro nga mangutang og 800 milyon pesos alang sa rehabilitasyon sa lungsod human sa bagyong Yolanda. Mato ni Davide nga subay sa gipadalang suwat lisod na nga hugpungon ang duha ka habig. Itugyan na lang ni Davide ngadto sa konseho ug sa mayor ang pagresolba sa suliran ug di na siya mopatawag og laing dialogue. Well, of course, I'm disappointed, no? Because number one, I acceded to the request of Mayor Coro. Sa ako na sabdan is that ngita ang Tag-Avenue nga magkahistoryahanay sila. But with this letter karon, I'm disappointed na wala sila. King Perez, News 5. Fiscal Rabillas gipasangilan nga mihatag og pabor sa asawa sa Vice Mayor sa Ronda nga gipasakaan og sumbong sa usa ka abogada. Ilang pangayoon ang inhibition sa fiscal gawa sa reklamong administratiba nga ilang isangat batok sa fiscal. King Perez, Sugin Limi. Pero ang ilang reasons nga why overtax is really a stupid one. Why? Naibangga ang kuan. That's an overtax. Pagbangga. Sabay tuyo rin bangga ni tao. Matud pa sa abogado ni Tiyo nga si Attorney Rex Fernandez nga aduna sila impormasyon nga naimpluwensyahan ug adunay power play ang paghimo ni Fiscal Liceria Lofranco Rabilla sa desisyon. Gani dugang ni Attorney Fernandez nga tuyong gikuha ni Fiscal Lofranco Rabilla sa maong reklamo nga na-assign unta ni Fiscal Gandhi Truya. Suod daw nga higala sa mga ungab si Fiscal Lofranco Rabillas. Hindi ka na sa mga informat sa suod. Bisag mga tanong ng mga piskal sa uban nga magbata ng piskal ka nga na usad agad kinag-question anang question na kasuha nga naghitagan ng special treatment. Kaganiha giswayan sa News 5 pagkontak si Prosecutor Liceria Lofranco Rabillas apan wala kini sa iyang opisina. Ila usab nga pangayoon ng pag-inhibit ni Fiscal Rabillas lakip sa pagpasaka og reklamong administratiba. We go to the Supreme Court for this matter. Para na kung this is unjust, blatant injustice, power play, political play. Niadtong Huwebes, nagkaengkwentro silang Pearl Ungab ug Attorney Tiyo. Kinsa gikatahong kabit sa bana ni Pearl nga si Ronda Vice Mayor Jonah John Ungab. Si Mrs. Ungab nagkanayon nga gipasirita ng iyang naong og pepper spray ug uban sa iyang 2 anyos nga anak gidasmagan sila sa sakyanan ni Attorney Tiyo. Gigukod ni Mrs. Ungab ang sakyanan ni Attorney Tiyo ug gidasmagan lakip na sa pagbunal-bunal niini gamit ang baseball bat. Gi-downgrade sa fiscal ang sumbong frustrated murder nga gipasaka ni Attorney Giselle Tiyo ngadto sa slight physical injuries batok ang Pearl Ungab. Sumala sa desisyon sa fiscal, ang medical legal certificate nga gisumiter nga ebidensya ni Tiyo wala mipakita nga dunay gikinahanglan ang igong panahon na lang sa medical attention. Hinungdan nga ang kaso mohaom-maw lang ang slight physical injuries. Sa maong kaso, di na kinahanglan dakpo ng gisumbong ug kung makonbikto, multahan lang kini og 200 pesos. King Perez, News 5.
Karong hapon gimakak ni Fiscal Leseria Rabillas ang pasangil nga suod silang higala sa mga ungab sumala sa aligasyon sa kampo ni Attorney Tew. Matud pa ni Rabillas nga nakaila siya sa Vice Mayor sa Ronda tungod sa pagkaabogado nini apan dili sila suod nga higala. Gimakak usab ni Rabillas nga iyang giilog ang kaso gikan sa usa ka fiscal tungod kay giraffle ang mga kaso ug igo lang silang mudawat sa mapunta kanila. Nakapangutan na pa si Rabillas og kun nganong karon pa nang gawas ang mga aligasyon nga human na siya og desisyon sa sumbong nga gisangat ni Attorney Tew batok sa asawa na Vice Mayor sa Ronda. Nga nakaingon siya nga close mo ni Jan. So, mao na iyang basis nga bias ko. He has read my, and it's not just my decision. It is the stand and the decision of this office, the entire office. Nasabi na ko pag-ilog mo na dahil nagpaan niya ilugan. Gipahibaw ni Mayor Michael Rama nga extended gihapon ang pagka-officer in charge ni City Treasurer Diwa Cuevas samtang wa pa siya makadawat og tubag gikan kang Finance Secretary Cesar Purisima ug sa kinsagyoy ang ngayang palingkuron isip Cebu City Treasurer. Leslie Vestil, Suginlimi. Niadtong Lunes pa natapos ang termino ni Cebu City Treasurer OIC Diwa Cuevas. Nakapadana og suwat si Mayor Michael Rama ngadto sa Department of Finance din tulo ka mga panganang iyang girekomendar nga gusto niyang mahimong City Treasurer. Kini naglangkob nilang Cuevas, Attorney Mark Rosel Salomon sa Office of the City Accountant ug Attorney Joey Dalos nga usa sa mga sakop sa City Legal Office. Dugang ni Rama nga di siya buot mapundo ang buluhaton sa City Treasurer hinungdan nga iyang gihangyo si Finance Secretary Cesar Purisima nga i-extend lang una si Cuevas samtang nagpaabot sa desisyon. And I am happy because I was also been able to see already open affirmation so that Diwa can continue performing his job, awaiting for the final choice of the three. Nang hinaot si Rama nga di langay-langayon sa Department of Finance ang pag-appoint kung si kinsa ang angayang mulingkod isip City Treasurer. Gipadayag sa mayor nga nakauyon ra siya kang Cuevas. Rather than to be also creating vacuum in our treasury today. Because there is such a thing as awaiting and then already being assured by UC Karat that documentation will follow. But she can perform because that is how it should be. That is Leslie Caminado Vestil, News 5. Gusto sa mga opisyalis sa dakbayan sa Talisay nga sila mao'y manage sa Talisay City Port nga gipanagiya sa Cebu Port Authority. Nagpatabang sila kang Governor Junjun Davide. King Perez, Suginlimi. Nagkuyog silang Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes ug Vice Mayor Romeo Villarante sa buhatan ni Governor Junjun Davide kaganiha. Tuyo nilang ma-endorse sa gobernador ang ilang sugyot nga ihatag na sa DOTC ug Cebu Port Authority ang gahom sa pagmanage sa Talisay City Port. Nagibana-banang 8 ka tuig nang wa nag-operate. Plano nga paninduton sa Talisay City Government uban ng Asian Marine Transport Corporation ang maong pantalan. Din moabot sa 600 million pesos ang budget. Gipanglantawan nga dakong kalambuan sa Talisay ug sa pagpangempleyo nga mo resulta kung magmalampuson ng maong proyekto. Bisan ug ang Talisay mao'y mo-manage niini, ilhon gihapon nilang tag-iyang Cebu Port Authority sa maong pantalan. Pagkakaroon na sa existing pantalan, but it needs an extension of about 100 to 200 meters. Ang barko sa gikan sa Batangas, Manila, Davao, Cotabato, Zamboanga, ano na budonggo, Bacolod, Iloilo, anak budonggo din. I have to take a look at they prepared a draft letter kung tanawin mo na Maayo na ang relasyon sa duha ka mga opisyal sa Talisay, human ang pipila ka buwan nga wa magkasabot. Matud sa duha nga obligasyon nilang magkasinabot alang sa mga Talisaynon. Apan way klaro ang ilang tubag kung nagkahiusag yapon sila sa matang sa politika. On the political aspect, that remains to be seen. Okay, politics ng volatile pag yun kayo not until on the final day of the filing of the COC. Sa politika, sige, akong giyan nyo sila nga. Namantakan niya niya pangunaw na basig pag-abot sa ending. Matod pa ni sa sulti o ni Brad Fernandez nga kung abot ko sa pantalan, muli na sa tagsa kabalay. King Perez, News 5.
Buot ni Mayor Michael Rama nga mupahawa na sa giokupahang building ang buhatan sa Land Transportation Office 7 aron magamit nila kini isip extension sa City Hospital. Leslie Caminada-Vistil, Sugin Limi. Dugay nang gipahibaw sa buhatan sa mayor ang kadagkuan sa LTO 7 nga ilang gamiton ang building aron mahimong kabahin sa extension sa Cebu City Medical Center. Dugay na magugusultin nila na because that whole area I will convert as what? As a complex wellness, quick response, and medical complex. Nang hinaot si Rama nga mabakante na sa madaling panahon ug makasabutra ang mga opisyal sa LTO. Giklaro sa mayor nga responsibilidad sa kadagkuan sa LTO kung asa sila mamalhin. Apan gipasalig niini nga andam siyang mutabang kung muhangyo kanila ang LTO kalabot sa lugar nga ilang balhinan. Oh, they should be the one to look for because they have all the money. But if they need us, you know, I think the national government, they even have enough money sa DAB. Ang buhatan nga giukupa karon sa LTO gipanag-iya sa Cebu City Government. Leslie Caminada-Vistil, News 5. Nakaduso na ang pangu sa probe o resulta sa ilang investigasyon ngadto sa City Legal Office labot sa 8 ka mga sakop niini nga nipaatras sa truck di karga sa ilang giguba nga kural sa miaging semana sa Barangay Labangon. Nakuha ang video ang maong insidente o gi-upload sa Facebook. Hinungdan nga gipistahan kini sa libuan ka mga netizens. Matud ni Raquel Arce kinsa moy pangu sa probe nga napaayo na niya atong Biyernes sa hapon ang truck di karga din ang naguba maura ang stepboard. I received the memo signed by the Vice Mayor. So I will be submitting my investigation report to as ordered by the Vice Mayor to the City Legal for their appropriate action. Dako ang posibilidad nga mataktak sa serbisyo ang duha ka mga kawani sa Cebu City Hall nga nagpositibo sa drug test ni adtong Lunes. Matud sa pangu sa City on Substance Abuse Prevention kon COSAP nga wa siya malipay sa resulta kay gipaubos na silang tanan og seminar kun unsay may tabo kanila kun mahibaw-an ang mogamit og ginadiling drogas. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Sugod iniro hangtod Disyembre sa miaging tuig miabot og 15 ka mga kawani ang napalgang tigamitan og drogas gikan sa 500 nga napaubos sa drug test sa kusap. Apan sa unang quarter ning tuiga din sa kapin-usa ka gatos ka empleyado ang gidrug test, 8 dayon ka empleyado ang nagpositibo. 7 niini casual employee ug usa ang regular. Matud ni Dr. Alice Utlang nga mo'y pangusak-usap nga giingna na siya ni Mayor Michael Rama nga ipatangtang gyud sa serbisyo ang mga nagpositibo sa drug test. Kay labi na nga nai-ordinansa na nga gipasaka before ni Vice Mayor Konsehal siya before ni Vice Mayor Lavilla nga all job orders and casual employees once found positive of using drugs will be terminated, no? Nagpadasab og suwat si Utlang sa Human Resource Department alang sa lain na usab nga himuong seminar sa matag department sa City Hall. So, mo na nga panawagan ako in fact sa meeting na mo sa mga department heads nga mas maayo sad nga tanaw-tanawon sa nila ang ilahang mga empleyado, no? So kay sila may kanunay nag-uban. So kung na sila makitan mamatigdan kana magsigig absent kung di man gani mutunga mura og kitik-kitik nga dili mapuyo. So might be, no, pwede na nila ihatag sa MOA para ma-include na sa ato ang random drug test. Kay gibutyag ni Utlang nga sa iyang nahibaw-an dunay duha ka departamento nga 100% og 50% sa mga sakop niini tigamitan og ginadiling drugas. Apan nagdumili siya sa pagbutyag kung unsa ning mga departamento ha. Ray Pasaporte, News 5. Dunay mga pulis nga mga protektor sa mga kriminal sa Sugbo. Kini gibutyag sa usa ka konsehal sa Dakbayan sa Sugbo. King Perez, Sugin Limi. Dunay listahan si Konsehal Dave Tumulak sa mga pulis nga protektor sa mga kriminal sa Dakbayan sa Sugbo. Apan nagdumili siya sa pagbutyag sa mga pangalan sa mga pulis. Ihatag niya mga pangalan ngadto sa officer in charge sa Cebu City Police Office aron ma-verify ug mabalhin ang mga pulis gawas sa Dakbayan. Yes, of course. Based on the report sa ato mga barangay. At doon na sa agency sa atong kapulisan pag double check ani. Okay, lisod na sa kay basa niya ang report dili tiduod.
i-double check na siya. In fairness po sa uban ng mga pulis ngayong tungdan. So mag-expected ka nga doon nagilaw guys. Gawa sa problema sa mga pulis gibutyag usab ni tumulak nga adunay napo ka mga barangay nga adunay problema sa peace and order. King Perez, News 5. Kini sumpay sa feature nga gisugdan gahapon, no, ang first part, ang second part karon, no, sukad niadtong Inyero, Attorney Georgia, no, hangtod Pebrero, 1 month. Okay. Ning tuiga mikabat og 28 ka rape ug attempted rape ang na-record sa kapulisan. Samtang mikabat usab og 26 ang natala nga acts of lasciviousness. Sa total nga 54 cases, Glenn, usa ka krimen batok sa sexuality ang nahitabo matag adlaw sud sa duha ka buwan ning tuiga dinhilang sa Dakbayan sa Sugbo. Sa ikaduhang bahin sa special report, gitugkad ni King Perez kung unsay hinungdan nga mabuhat sa mga sexual offenders ang mga sex crimes. Lakip na sa kasinatian nga nagtukmod niadtong nalambigit sa group sex. Aniya ang part 2 sa special report. Group sex is just not for fun. It's just like a medicine na or supplement na kailangan i-take for ma-relieve sa mga stress and problems. Matag semana, gibana-bana ni Cactus nga twice a week ang iyang pag-group sex. Si Tulip nga bisan na dunay 1-year-old nga anak, mahimo pa kini thrice a week. Gipasabot nila nga wa sila'y sakit ug malingaw lang sila nga daghan ang ilang kauban. Si Cactus nga 14 ka tuig na nga naki-group sex, feeling niya nga powerful siya sa matag pakighilawa sa lain-laing lalaki. Well, I should be the ruler. I should the one who set the rules. I should be one. Ako'y mag-dictate. Kinahan ko yun namin. So, ikaw ang leader? Probably. Unsa pulis ni siya. Sa gihimong dissertation ni clinical psychologist Dr. Ana Waminalwatin kabahin sa group sex, ma-fulfill sa mga participants ang need of freedom, fun ug power, ug dili ang gugma ug belongingness. Power o pagkontrol o pagdominate sa usa ka sitwasyon, mausay hinungdan kung ngano mahitabo ang mga sex crimes o pagpugos sa usa ka tawo nga mohimo og sexual acts. Sunod-sunod nga mga kontrobersyal nga sex-related crimes ang nabalita diri sa Sugbo. Adunay gidukdok og martilyo nga gay man sa ilang gipick up nga lalaki. Usa ka inahan ang mismo milawg siyang kogalingong menor de edad nga babaeng anak ngadto sa usa ka langyaw nga iyang kalibin sa Bugo. 11 ka mga babae din duha mga menor de edad nga gibugaw ni Leanne na rescue sa kapulisan. Usa ka Nigerian national nga gihungit ang iyang kinatawo ngadto sa police officer sud sa usa ka CR sa mall. Usa ka bayot nga magtutudlo sa Dakbayan sa Talisay nga gisaligan sa pagtudlo sa estudyante. Giakusahan nga gimolestya ang 12 anyos nga estudyanteng lalaki. Way gipili ang usa ka sex offender silang gustong makighilawas. Daghan tang tao nga mga naabuso, no, not only sexually abused or sexually related crimes, but even in domestic violence o guban pa nga na yung mga tao nga na-violate ang ilang rights, bisan pa og taas ang ilang posisyon sa trabaho, maayo ang ilahang pangita, so pwede na gyapon ang usa ka tao subjected gyapon og abuse. So people should always need to be very careful all the time. Kung paglingaw-lingaw lang ang tuyo sa group sex, ipasabot ni Dr. Watin nga dili lang pakighilawas ang tumong sa paghimo sa sex crime. Intimacy mao'y kuwang sa usa ka sex offender nga miresulta sa problema sa pag-establish og personal relationships. Mao nga kasagaran sa sex offenders gi-characterize isip sad ug angry. Ang sex offender makabuhat og sex crime aron mapamatud-an nga siya ang adunay gahom o dominant sa biktima. Sama sa mga nabalita nga mapahimos og traffic victims, sila ay adunay gitawag nga insecure attachment. Diin sila maglisod sa paghimo og pakigrelasyon sa usa ka adult. Mao nga ang mga menor de edad sama sa traffic victims mo'y himong target sa sex crime kay dili makasukol ang mga bata. Kasagaran sa atong mga research ani sa mga tao nga nag-commit og crimes against minors, kasagaran ani nila na ay problema nga gitawag bitaw natong insecure attachment, na yung mga problema on intimacy, on attachment, and then naagyapoy need to be intimate with somebody. Ya kung mag-intimate sila with somebody, especially sa adult, niya awkward sila, tanaw nila di kay sila adequate, pwede nga adto nila ihatag ilang attention dito sa bata. Kung dili mo respond, kay
clearly it lacks intimacy. It's the case of kanang sex with a commercial sex worker, kanang in the case of kanang sex without commitment nga practice, no? Ang mugawas ana if ang intimacy level dili ma-meet by the sexual experience, physical side of it, then may trigger siya og reaction, no? Sometimes even violent reactions. No? Apan ang kalahian sa sex crime tali sa group sex, aduna kini consent. Mas grabe pa sa 50 Shades of maabot ang 100. Grabe ni. Pero dili mi mabot sa punto na pati na lang kita mamukauban. Adunay similarity ang profile sa mga mabuhat og talagsaong sexual acts. Sakit na niini ang pagiging group sex ug sex crimes ug matod pa sa hinabing eksperto na ang ilang kasinatian sa pagpangabuso labaw pa ni adtong bata pa maoy hinungdan kung ngano lahi ang ilang pagpadayag sa ilang sexualidad. Sud sa duha ka buwan karong tuiga, 16 ka mga rape cases sa mga minor de edad diri sa Cebu City. Samtang 7 ka mga rape cases sa mga kababainhan ang natala sukad Enero. Wa pay labot ini mga unaccounted victims nga wa misumbong sa kalapasan. Ato ang tan-aw ng statistics para nako alarming siya on my part considering most cases are incest rape. Yeah. Sa ikatulong bahin ni ining special report, atong masayra ng unang sexual nga kasinatian nila ni Tulip ug Cactus nga nakahatag og dakong impact sa ilang sexual practices. Gilaptan ka sa akin, babayaw, nagilap nagpatry daw, sulti-sulto. King Perez, News 5. Glenn, I said yesterday I was gonna comment at the end, but I have to say something because with all honesty, I will not be here for Thursday and Friday, okay? This is my own opinion. I am not here to judge your sexual preference and I respect all forms of love. Pero akong pangutana, Glenn, how far are we willing to go and experiment our sexuality in the name of self-worth, importance? Because apparently some of these are happening because they don't have intimacy, but they still want to feel some form of intimacy. So I cannot really grasp the notion of how's that supposed to be, diba? Kanang murag naglibog ko ba? And the other one that I'd like to pose a question is, it's actually for us media, not only us to media, not only TV, but also books, magazines. Like, a lot of people watch us, and we all know that in so many ways and in all aspects we can influence these people who are watching us. So my thing is, how much are we willing to expose, disclose in the name of freedom of speech, information, knowing na kung, you know what I mean, like 50 Shades of Grey, these movies na, honestly, I watch it because I was so curious, I watch it and number 1 sa box office. Yes. Don't you think na murag, these are, I don't know, grabe na gid ka influence. Influence ang mga external factors. Yes, but that's why my question is, kita na media ba, not limited to TV, but also like to movies or whatever na, or magazines na, just because we have all this, we're supposed to be a democratic country and we are supposed to have this freedom to express how we feel, we should be responsible also because we really, really influence a lot of people with the work that we do. So I really hope na makuansad ba. And us girls, us women, especially it's Women's Month, please do not compromise your self-respect just so na mabilong ta sa peer pressure or what is the trend. But as I've said, I don't know, some people morally wrong siguro na, but some are not. But as I've said, I do not judge you, but I'm speaking from my own opinion. Points very well taken, good Attorney Georgia. No? Sorry that I'm very emotional. Ikan dito sa imuhag yung kinailadman. No? Yeah, but daghantag matubag nga mga pangutana. No, kay 4 parts man ni ang atong series. No, napay 3rd part ug sa Friday. Yes. But yes, no, those were really good points and please reflect on it, no. Kung kita sad, no, sa nga naa sa industriya. That's just my opinion, ha. So, bahala na mo how you take it. Maugtad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kagilang kutob sa balita, Aksyon!